Ladies and guys! Welcome back again dari sa atong YouTube channel ug sa dili pa nako basahon ang atoang confession karon. Ato lang pasalamatan ang nag-sponsor aning atoang confession karon. Shout out og daghang salamat kaayo kang Ma'am Jonah. Jonah lang daw ang akong ingalan niya. Hi ma'am, salamat kayo. Apil pod kang Juvel Moresa, salamat kayo sa imong pag-sponsor aning ato ang video. Apil pod kang Rica Dalandor, salamat kayo. Apil pod kang Sir Eric Palangpangan, daghang salamat kayo sa inyohang pag-sponsor sa tuang confession karon. Og syempre, ladies and guys, kung gusto niyo nga mo sponsor sa tuang mga videos, mga confessions diri sa tuang YouTube channel, tan-awa lang palihog ang description box below down para makabalo mo kung unsaon. Sa makadaghan pa, daghang salamat sud kaayo sa inyohang pagpaminaw, pag-subscribe, pag-comment ug uban pa. Og karon, ania na ang atuang confession karon. Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. Just call me Madrid. Not from UC og nagpuyo ko somewhere in Mindanao. I just wanna share my love story. First year college ko when I met Roman. He was my classmate. Kani si Roman, usa ni siya ka typical na playboy, everyday lahi-lahi na babae ako makita nakauban niya. Makaingon jud ko og bugo kayo ning mga bayhana kay musugot ra nga magpuli-pulihan. Kani si Roman, gwapo unta, pero hugawan ko sa nawong kay dili clean cut ang tupe. Nice manamit pero di lang jud nako bet iyahang bungot. Dili mi same og course ani, but naay one time nagka-classmate mi sa usa ka minor subject. Og dinhi nagsugod ang tanan. Kung unsa ka babaero ni si Roman, I am his totally opposite. Dili ako ang tipong babae nagapangitagugma. At first year college, kutob crush lang jud ko. NBSB. Dili man daw ko pangit. Dili lang ko hilig mo entertain og suitor. Snob kumbaga. There's one time na paingon ko sa amoang room for my next subject. Kani si Roman together with his friends, yagaw kayo. Iya ko nabanggaan, natagak ako ang mga gamit, ug ang maayong lalaki wa man lay pake. So I pick up my things og gihambalos sa iya ha, while saying nga next time, mister, learn to say sorry. Dili kay papugi ranay na hibal-an nimo. Sabay talikod. Ang siya kay wala jud intawo nakatingog. After ato na incident, sige na ko niya nga manotice. Tawagon ko niya nga Miss Minchin. Kay lagi, istrikta og maldita do ko. Kana siya wa ra jud nako og ginaambat kay wala ko'y plano makigmingle niya. Bad record kay na siya sa kuha. Medyo duol ra mo ang balay. Mga 30 minutes drive raman from school, so uli-uli ko after class. During my vacant time, didto ko nagtambay sa boarding house ako ang friend. Kani si Roman, since atong giminalditahan nako siya, makita nako nga magtambayan na sa gawas sa boarding house akong friend while mag-UC. Nasuko guro nako maong ginaatngan ko kay naay time nga pagawas na kog boarding house paingon school, ni action siya duol. Wa pa siya katingog, ako ana dayon siyang gibara. Telling him na di magpaduol sa kuha while nagasigarilyo siya kay na ako'y hika. So kada to dili na nako siya makitaan nga manigarilyo. Mag-lollipop na lang daw siya. He keep on asking for my number sa ko ang friends pero dili na ko ipahatag kay wa jud sa kong hunahuna nga ma-involve sa iya ha. Iyo kayo? Arte. Bitaw. Then one day, ni-approach na jud siya nako nga makig-friends daw. Then ako siyang giingnan na dili ko siya ha, tungod kay estudyante pagani patapon ang life. Moinom, manigarilyo, ug babaero pa jud kayo. Judgmental na kong judgmental, base raman sad na sa akong nakita. Gusto man jud ko og makahuman og school with flying colors. Then sa Leicester ko o gusto nako nga ma-maintain na og feeling nako kanang gugma-gugma og uyab-uyab, distraction ra na, labaw nagsama ni Roman, akong mauyab. Wala na ko siya nakita for 2 days, Thursday to og Friday. Og pagbalik ka ng Monday, gosh, ni pogi man siya. Natarong iyahang gupit, as in nagmukhang tao siya. Hawod na siya manamit before, pero mas nisamot pa jud siya atong time. Nakatutok lang ko samtang paingon siya sa kuha. Nihunong siya kalit sa kong tungod og niingon nga unsay patapon na dili naman ko mo inom og manigarilyo. Dili na pod kay ko mosabay sa akong mga barkada. Wala sad ko'y chicks. Okay na ba, Miss Minchin? Pwede na ba nga mangayog number nimo? Sabay tunol sa kuha siyang phone. Kana bitang wala jay mugawas maskin usa sa akong baaba. First time ang gusto nako ba? Inner me says nga kabalos po ning amawa ay. I don't know, pero murag kaihion jud kay ko ato nga time nga gikan naman unta kog CR. Wa ko kasabot sa akong gibati. Nagpugong-pugong ko sa akong smile og nagpanglingo pasulod sa mong room while naggunit gihapon siyang phone kay dili man niya dawaton hantod dili nako ihatag akong number. So kuha na lang gitype ang number sa akong mama, unya gihatag sa iyaha. Pagkagabi, while nag-dinner mi sa akong pamilya, nikalit ring ang phone ni mama. Unya ako ang papa ang nakatubag. Mura jud kog dili kaginawa kay nikalit rag kaisog ang nawong sa akong papa. Unya dako kayog tingog og niingon, "Ngunsa? Manguyab ka sa akong anak? Anhi ngari." Nagka-idea na jud ko kung kinsa to. Wrong move di ay to akong gibuhat. Akong duha ka kuya nanindog while gunit-gunit sa kinomo, sabay ingon nga kinsa to, baby girl? Kaya mo ang himulbulan. Tulo day mi ka managsuon, unya only girl ko og youngest pa jud. So normal ra jud na nga overprotective kay sila nako. Ang ako intawon muna-muna pod og pangbalibad. Ingon ko nga classmate ko ra na siya oy. Wala man siya giingon na manguyab. Mangayo ra nag number og kay mama kong gihatag. Pagkaugma na sa school, giduol ko niya og mingon siya nga wala man kay klaro, Minch. Papa man ito nimo. Nakaingon na lang kog manguyab ko nimo. Imbis ipila-ila sa unta nako ako ang good side sa imo before ko mag-court. Daw be, asa dapita inyo ha, kay nakaingon bi ako moadto ko sa inyo. Ang ako pod perte jud na akong katawa. Nabalaka ko nga nahimuot jud og taman. For the first time, I saw him that way. Helpless. Abi ko bag astig. Tuod man, niadto pod siya sa mua. Maayo daw iyang intensyon. Gusto pa daw ko niya nga mas makaila. Dili daw di ay tanang babae, easy to get ra. For keep daw kuno ko. Sa tinuod lang, never pa jud siya ka-esplikar sa kuha. Nadiretso sa akong mama og papa. Ayiha na lang daw siya manguyab ug sugto na siya sa akong parents. Nalipay ra sad biya ako. I don't know that time kung love na ba to akong na-feel. I was not that certain. To think na this is my first time. Sayo ra kaayo para mo ingog love unya knowing unsa siya kababaero. I was hesitant. Pero sa moang classroom, murag mahulog na na item nami because siya jud na tig-correct sa mga professor every time mamali og pronounce sa akong family name. Medyo lisod manggod litokon ba, mao nang tindugan jud na niya unya i-correct. Ulawa jud lagi pod. Sigaan gud nako na siyag mata. Mo-smile ra biya. Makaulit lagi. Tapos sulaton ako ana niya, ihatod ko niya sa mua kay nagtugon daw ako mga kuya to take care of me. Usahay mo sibat ko kay dili ko anad nga naay taong mo care nako that way. Except sa akong family. Iyaha man gud nga gipang friend akong kuya. Mga hilig man to og basketball, maong nagkasinabot sila. Asa naka to ilang himulbol na ginaingon. Then my first sem ended smoothly. Dili mi uyab ni Roman, but we know we are more than friends. Nadala ko gamay sa tinuod lang because I feel so special. First time na ako nga naka-feel og sama ni. Dili ko katulog sa kakilig. Tapos dili halos kakaon. Ambot oy, nikalit raman kog kamarupok ato na time ba? Mas giganahan kog eskwela, inspiration kumbaga. Niabot ang sem break, ka-text-text og call rami always. Unya usahay moadto siya sa amoa para bisitahon akong mama or kuyas. Dili daw ako. Bitaw, he is not just my suitor but a friend. Happy ko. Yes, I didn't ask for more. Sabay sad mi nga nagpa-enroll para second sem. After sa enrollment, gi-invite ko niya sila ha. Actually, pati friends nako kuyog sad. Naabta namo iyang mama. Nangutana kung kinsa daw sa amoa si Madrid. Gitukod ko sa akong mga friends sabay ingon nga siya, ma'am. Ako pud tawon nga nahilaw og smile sa kaulaw sabay wave sa hand og nag-hi, ma'am. Ni smile sad biya siya saying, "Just call me tita. Ikaw diay nakapabag-o sa akong badlongon anak." Grabing ayi akong nadungog jud. Sa mao to nga nilabay ang mga panahon, December was fast approaching. The day before sa among Christmas break, nagkuyog mi ni Roman sa kantin. Kami ra to na time ang nag-snack. Hilom man kayo siya. Dili jud ko anad. Unya pagpangaon namo, halos wala na tandog iyang pagkaon. Palakaway na mi when suddenly he holds my hand. Nitutok unya niingog, "It's been a while, Minch. I only want for Christmas is you. Please, let's make it official." I was just smiling the whole time without saying anything. Gikisa nako siya sa cheeks tapos nagdali-dalig lakaw, dayon gibiyaan nako siya unya nisulod na sa klase. Wala ko kabalo siyang reaction. Nitalikod man ko dayon og milakaw nga walay lingi-lingi. After class, nangita ako niya. Naa diay siya sa may gate nga gatang unya lami kayo katawa. He holds my hand. Mao to. Lami kay bitaw sa paminaw, naa na jud ko'y uyab. Sukad naging kami, nakaingon jud ko na I was not just lucky. I am more than that. I am blessed. Naa mi away-away pero siya man sige mangayog sorry. Wala man unta ko nangitag love life pero gihatag siya ni Lord. Nagkadugay, nagka-deep jud akong gugma siya ha. Supportive kayo siya sa akoa. Tapos ako pod ginatabangan nako siya sa iyang mga projects o kung tig-exam, sabay mi nga mag-study or mag-review. He's my first hug and also my first kiss. Kanang murag namalhan akong tutunlan sa kikiliga. Ana diay nang first kiss ha. So much in love me pero wala jud mi naabot sa puntong mag premarital sex mi. Giingnan na jud nako na siya daan na dili jud ko pareha sa uban. I'm saving it sa bana nako puhon. Pwedeng sa iyaha og puhon nga kami jud. Mao na kibali ako ang gift sa iyaha. He can wait man daw for the right time. He understand man pod, so hantod kiss lang jud mi kutob. Days, weeks, months, and year passed. Third year na ko ato. Hapit na mo end among first sem. At the same time, mag 2 years na mi ni Roman by December. I keep on telling him nga, "Babe, ayaw na ko i-surprise ha. Dili na ko hilig og surprises just like what you did atong mag first anniversary ta." Grabe man gud to niya ka effort, guys. Kato na time, he gave me a ring. Abi ko mag-propose na. Pero couple ring diay to. I don't know, pero he seems so bothered. Nagkaduol ang second sem, mura siyang tuliro. I tried to talk to him pero muhag lang siya nako. Moingon rag, "Always remember nga no matter what happen, I will always love you, langga. Akong Miss Minchin, ikaw lang ako ang gusto. Not only for Christmas but for the rest of my life." Matingala jud ko, murag naay unod iyahang mga gipanulti. Ako ra pod nga ginabaliwala kay I know nga love ko niya. Nagkaduol among second sem, nagka-distant man siya. Like, enrollment to namo. Wa na mi nagsabay, mag-una lang daw ko kay tua pa siya siyang lola. Nagbakasyon daw. Okay ra sad nako. Nahibal-an na lang nako na lahi iyang gikuha na time schedule sa akoa. I asked him why pero ingon siya na closean daw siya sa ubang subject. I was sad that time pero wala lang nako gipakita. We will find ways na lang na magpang-abot mi. Pero lahi na dayto. Nagkadugay naga-cold na siya until one day ako ana siyang gi-confront. Ako siyang giingnan nga naunsa na ka? Naunsa na ta, babe? Unsay mali? Mitubag siya nga wala, Minch, busy lang. Third year na biya ta. Mitubag ko nga dili ko motuo. Dili ka ingon ani. Naunsa ka ba? Sulti gud ko. While gahilak na ko. Then mitubag siya nga dili na ko dread. Gikapoy na ko. While nagtanaw siya palayo. Perte na kong hilaka og miingon, "Ngano day, babe? Di ba love man ko nimo?" Mitubag din siya nga boring kay ka na pagkauyab Madrid. Basta wala na ta. Sabay lakaw. Nahugno akong world atong panahon na pero abi jud nako og prank rato niya para sa muang second anniversary. Huna-huna nako kasayo ba sa iyahang pakuloy. Mag-December pa man, sa petsa 16 pa man amo ang anniversary. Nawadaan ko gana sa tanan, guys, pero gikuptan ako tong hope na baka prank ra jud niya. Sige nag-asa kong mama og kuya asa na si Roman. Ingon ra sad ko nga busy. Nawala ng tanan akong hope na one time nga nakita na ko siya kuyog sa schoolmate namo na babae. Anak sa isa sa akong prof. Naa sad sila sa mall. Nakagakos ang girl siya. They are so sweet while galakaw. Nakita ko nila. Nagtinutukay ming Roman. Kaya kon kay ko that time, so before pa mutulo akong luha, nagdali-dali kog lakaw palayo. Wala ko kaagonta maong nitawag kong Roman that night. Good thing nitubag siya. Gusto ko makiistorya niya in person. Ni okay rasad siya kay perte man jud na akong hangyo. That night mismo nagkita mi sa park. It was 9 p.m. Pagkita nako niya, mura jud mulukso akong heart sa kalipay. How I miss this man. Ako din siyang giingnan nga, "Babe, sakita sa ako nakita ganina. Please balik na nako. Wala ako nasuko. Please love me back, babe." O mitubag siya nako nga dili na pwede, Madrid. Naa na ko uyab nga lain. Happy ko kay makasabay siya sa kuang gusto. Pwede ba nga dawata na lang nga dili na ko nimo? Mitubag ko niya, "Please, babe, i-try na ako na makasabay nimo. Kaya na ko siya tapatan. Please, babe, please." Nga halos muluhod na jud ko ani niya. Og mitubag siya nga, "Mahatag nimo imong pagkababae sa ako, Madrid?" Medyo natulala ako ani, guys, mura ko gisagpa. Dugay ko katingog. Og nangutana ko niya nga maora day na imong habol sa kuha. Mitubag siya nga oo. Hangtod gikapoy nako. Wala na. Wala na ko'y gusto nimo. Si Dory, mahatag na niya nako. Ayaw nako sa muka. Dawata na na diri ratataman. Pangitag bagay sa imuha. Naghila ko nga nagduko og niingon nga sige. Sukad karon wala nay mo sinamok nimo. Sorry sa istorbo. Sabay lakaw nga walay lingilingi. Milabay ang mga panahon, no fourth year na ko ato. Since our last conversation, gatinuod jud nako ako ang giingon na muiwas na sa iyaha. As much as possible, dili na ko gusto mag-abot amo ang dalan. Iwas here, iwas there, iwas everywhere ako ang drama. Murag ako ang naidakong atras sa iyaha. Wala pa jud ko ka-move on manggod ba. Wala nakuhaan maskin gamay akong gugma. Maong mahadlok ko nga mag-abot mi basin dili ko kapugong ba. Until naabot amo ang graduation. As promised, I graduated with flying colors. Cum laude ko. Proud kay ko kay despite sa kasakit o kapait sa akong nasinati na maintain nako akong grades. After ceremony, ni try siya duol pero niiwas ra ko. Wala na gani ko ni kuyog sa paparty sa akong mga friends kay basin unyag na apod siya dito. Then pila ka bulan ang milabay, Nilarga kog Davao. Didto ko nakakita og work sa usa ka bangko. Naa sad sa city nagwork akong cousin. Taga Davao rasad sila. Pero wala ko nagstay sa ilaha kay medyo layo na ilahang balay sa kuang workplace. Naga-visit lang ko always. Kani siya si Kuya Cyrus. 6 years sa among gap. Baby iyang tawag ani sa koa sama sa tawag sa kuang mga kuya. Though kung tanawon, murag same ra mig age, naa ni siya uyab, si Ate Amanda na tua sa Dubai. Na close pod nako kay ako ang mata niya kay kuya. Maong halos kada naay lakaw si kuya, kauban jud ko. Usahay malaan pa jud mig uyab kay be man iyahan tawag nako, short for baby. 6 months na ko sa city. So far, so good ra jud ako ang pagstay. I was alone that time naa ko sa Abreza Mall. Gapabugnaw, lakaw-lakaw, tapos mura mag naay sigig tanaw nako. Sige kog lingi-lingi, unya mura magkita ako ni Roman. Nakuno na ako nga grabe kalala naman jud ni akong kamingaw niya oy. Mamalik mata naman ko. Pero dili jud bitaw siya mawala sa akong nahuna. Gimingaw na kayo ko niya. Siya gihapon despite of everything. Almost 3 years na ming buwag. Almost a year na since wa mi gakita. Well, sa FB stalker ko sahay. Pero nganong siya man jud oy? Lord, how to unlove him? So December to, uso na ang Christmas party. Kani si Kuya Cyrus, gihangyo ko na kung pwede ako iyang escort silang party sa hotel, proxy ko ni Ate Amanda. So masquerade ang theme. So go ra ko, nagpagwapa dayon. Gi-feel ang moment. At the party, dili pa pwede kuhaon ang maskara until further notice. Tunga-tunga pa sa party pa gipatanggal. Diyos ko, naa si Roman. Nakapanawag kog mga santos. Is this for real? Ngano gud tawon nga naa ni siya diri? How come, baby come? Why? Bakit? Ngano? Ang kanahan gwapo kayo. Gasmile siya paingon nako, unya naghay. Unya ako mga hinanakit nga naa pa man, nag-inistriktar ko. Gitan-aw ra siya. Tunong pod nga niduol si Kuya Cyrus og niingon og, "Be, ali na sa table para makakaon na ta." Nilakaw ko og gilabyan si Roman, murag wala ko kitag tao. Sa among table ni Kuya, nag-ask ko kung kinsa to. Wala kunuhay ko kaila. Ingon si Kuya Cyrus nga ato siya. Sa amoa man tong admin department, bag-o nga hired. Grabe man makasungog si Kapalaran oy. Workmate pa jud ni Kuya. So naa juy apuruhan mag-abot mi ani. After kaon, nagadto ko sa washroom kay para mag-retouch. Na conscious jud ko oy. Mao magpagwapa ta para makaingon ko unyag, "Hi, ako nga pala ang sinayang mo." Bitaw, pagawas na ko, naa siya gatang. Ana siya nga, "Samot kag kagwapa, Miss Minchin." Nag-smile pero wala naabot sa iyahang mga mata. Nitanaw ra ko niya, ingon dayon siya, "Mao na to imong uyab, Minch. Sakita man jud ay nga makita imong love na naa nay lain sa." Pwede ako na pod mosulti atong imong giingon sa kuha 3 years ago. Katong ingon nimog, "Please love, please love me back, babe." Ug mitubag ko niya nga bagaa po nimog nawong. Mao ra jud ako ang nasulti, dayon lakaw. Mura na dayon kog walay nakita. Nagtuo siya na uyab mi sa kong cousin, ako na lang pod nga gipasagdan. Everything is at place before. Karon naa nay Roman. Roman na magsunod-sunod sa kuha after work. Roman naghimong tambayanan ang gawas sa kong apartment until dawn. Roman na wala pul-i sigig himog new account sa FB para ma-message ko. Na ginablock ra sad nako. Roman na stalker. I don't know, pero gimingaw ko niya, pero nanaig gihapon ang kasakit, at the same time kahadlok na basig buhaton ang pod niya iyang gibuhat sa kuha dati. Then one time, gabi ito siya. Gisundo ko ni Kuya Cyrus from work og niadto sila ha kay birthday sa akong tita. Didto ko nag-dinner. Mga 11 PM, gihatod ra sad ko pauli sa apartment. Gipalakaw sa nako si kuya. Then musulod na unta ako pero naay nigunit sa akoa. Tagnaa kung kinsa. Bitaw guys, si Roman na sad. Gwapaha ba nako eh. Gigakos ko niya pero wala ko nibawas og hug. Ako rang gikuha iyang kamot tapos ingon ko og "Enough." Then sulod sa apartment. Pagka New Year ato, niuli ko sa mua. Tapos before mi mobalik sa kanya-kanyang trabahoan, nagtapok-tapok na lang sad mi sa akoang mga college friends. Nag-inom mi then na-topic nila amo ang love life ni Roman. Kani akoang usa ka barkada, tawgon na lang nato og Mika. Uyab ni sa barkada ni Roman na tawgon tag Miko. Gichikan niya nila unsa daw kasayang sa among relasyon. Medyo hubog nito si Miko na time, miana siya nga, "Grabe Dred, ikaw ra jud nakapausab sa akong amigo ba? Sa kadaghang bisyo sa pagkauyab ninyo, pati kaming barkada halos kalimtan na. Pero bilib ko niya ba? Wa ko gadahom nga inato diay siya mahigugmag tinud-anay. Sa kababaero tawhana. Sayang lang ba kay kinahanglan niya kabulagan. Buing man gud tong anak ni ma'am. Ginahadlok si Roman na kung di mo magbulag, dautan kaniya siyang mama, unya dili gusto si Roman maguba imong future, di ba ganahan ka mag-cum laude? Mao tong nakigbalik na lang siyang dowry para dili kahilabtan." Then I remember sometimes nga mura siya na namilit before mag second sem sa third year. Mao to nga kalit ra kaayo tanan. Mao day atong graduation kaduulonon dili siya. Sige siyag tanaw nako nga murag na ay istorya. Mao diay. Taod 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 ato naabot siya. As usual ang ako ang always nga stalker. Ihatod ako niya. Wala ra sad ko ni tingog. Kay gusto pud nako madungog gikan mismo sa iyaha. Mao to nga ni angkas ko sa iyahang motor. Tapos ako siyang giingnan og pwede ba mi nga magkaistorya. Sugot ra sad siya. Miadto mi sa usa ka resort. Ako siyang giingnan, "Unsa ka tinuod? Katong nakigbulag ka. Kamo ni Dory. Sultii ko no ko be." Mitubag siya nga, "Dili lang ko gusto madaot ka, babe. Dili ko gustong mahimong hinungdan nga maguba imong plans. Wala raman unta to ba? After sa mo explain man ta ako pero perte man ka makaiwas oy. I tried hard to talk to you pero wa ko naka-chance nga moduol nimo." Tubag ko niya nga, "You should have told me. Dili kay mo decide kag ikaw ra. Duha ta nga involved pero ni desisyon ka as if nga ikaw ray masakitan." Tubag siya nga, "Naa man jud tay mahimong maling desisyon. One great love ti ka. Dili nako kayahon nga makitaan ka nga ma-fail tungod nako. Look, Dred. Wala na ko tuyo ah. All I want is to protect you. Tama raman siguro sad akong desisyon. At least karon na happy na ka both career and love life. And I'm sorry kung ginasamok pati ka. Love lang jud kaayo ti ka pero murag ulahi na. Nakauyab na ka." Wala na ko kapugong og nikatawa ko. Luoy nga luod manggod siyag nawong. Ako siyang giingnan na first cousin to nako. Lipay kay nga mao. That night we reconcile. Pero wala gyapoy nahitabo ha. Karon 4 years and counting na mi. Naa mi diri sa Davao. Every day since atong nagbalik mi, iyaha jud nga gina-prove how much she loves me. Spoiled kay ko. And I do the same man pod. I always thank God for giving me this bad boy turned into dream boy. Recent lang guys nga nag-propose na siya sa akoa. Engaged na mi. He's my first and last boyfriend. Soon to be my husband. My better half. I may not be his first but definitely I'm his last and one true love. I love you so much kayo. Thank you sa tanan. Kabalo na kag si kinsa ka. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Madrid. Og dungan tag-ingon og wa mo'y uyab.